and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Santa Maria Davao Occidental nga tumatatampo nagdasingan nga Lovely. Ha? Makigbuwag na ka na ako? O, Lovely. Buwag na ta. Nakasabray ko ni mo, Gio, nga imo mang kubuwagan. Huwag makisa na ako, Lovely. Unya nga nang imo mang kubuwagan. Gusto lang ko nga ma-focus ng pagspila. Mao nga sorry kayo nga makigbuwag ko ni mo. Hilaot nga magkasabot ka na ako. Okay raw eh. Wala na problema. Bisag buwag na ta. Friend lang yapon ta, ha? Oo ba? Buwag na day mo atong Gio? Nga permi man itong maghatod-hatod ni mo? O, Nay. Ay, unya. Wa ka sakit eh. Okay raman, Nay. Kay maayo raman sa dangamong panagbuwag. Hinuon, bata pamansad ka. Ang maayo gani unta ni mong buhaton, focus lagi unta kasi mong pag-eskwela. Ayaw saan ang uyap-uyap. Mao ginay mahitabo, Nay. Mo-focus ako sa akong pag-eskwela, Nay. Nay, ato na ko ha. Naanang motor nga ako sakyan, niabot na. Ang imong baon, basig bapiaan mo. Hindi na sa kong bag, Nay. Ato na ko, Nay. Nahala, sige. Pag-amping, ha? Day, Lavi. Nadugay lagi ka. Dugay kinaabot ang akong sundo, Day, uy. Mao di ay. Day, nakoy ask ni mo ba? Unsa man na, Day? Tinuod day nga buwag na mo ni Gio? O, Day, Joy. Uy, ang ano man? Dili sa ganahan nga may istorbo sa siyang pag-eskwela, Day. Unya, wa ka sakiti day nga nagbuwag mo. Okay raman, Day. Mayo raman sad ko nga mong panagbuwag. Sige lang, Day. Kinaon niya ko ireto ni mo. Ha? Ay, salamat. Ang managid taon ko sa akong gibuhat. Assignment. Makatuog na gid ko. Uy, si Joy maning nanawag. Sakit tuyo, ani ay. Hello, Day. Dili ka busy? Dili man, Day. Paingon naman gali ko matog. Unya na katugo eh. Nga naman, Katong kung giingon ni mo ba? Nga akong igagaw, nga akong ireto ni mo. kinsa man ko na igagawa ni mo ba? Kuan, Day. Dennis iyang name. Ako siyang patsato ni mo, ha? Unya, ipaati ka at magkaila mo. Ikaw, bahala ka. Di ay friend request na ko nga Dennis ang name. Mauna tingali ni igagaw ni Joy. Ako ni confirm, bi. Kumusta? Okay ra. Ikaw tong girito ni Joy nako? Oo, ako. Kagwapam din mo, Miss Lovely. Kagwapo ining tawhana, uy. Dili pa ka ko ilaron lang ini.
Lovely. Akoan, may gihuna-una lang ko. Okay na nimo nga makigamiga ko nimo, love. Okay ra, uy. Unya, kumusta naman mo sa kig-agaw, day? Gwapo man po kaayo may agaw day, uy. Parisyon ka ayaw mo, day, uy. Kay gwapa man sad ka. Ikaw, gid day. Ha? Magkikita ka na ako? Oh, Lovely. Gusto ko nga makakita nimo sa personal. Kung gusto ko nga buwan sa inyo dapit. Sige. Ari lang. I love you, Lovely. Dennis. Sa una pa unta nina akong isulti nimo. Katong sige tag video call ba? Nga lapti ka. Onya. Nga nung wa man na mo isulti na ako. Gusto mo gud nako nga personal na kong isulti nimo nga lapti ka. Oh. Lovely. May chance ka ko nimo. Mutugan lang ko ni mo tinuod, ha? Ganahan sa ko ni mo, Dennis. Ha? Kumaw na. Kita na? Oh, Dennis. Ako na kang gisugot. Salamat kayo, Lovely, nga. Imo na kong gisugot. Mao ba? Uyab na di mo sa kig-agaw, day? Oh, day. Lipoy kay ko, day, nga nagkauyab mo sa kig-agaw. Ha? Nga naman, day? Kay ganahan man ko nga kamo gina magkatayon. Kay parehas man mo nga mga hitsuraan. Ikaw, gyud day. Dennis, ngano nakikpanuroy man ka na ko din ni Daplin sa dagat? Namud ko isulti nimo. Unsa man na? Basin og malaing na ko ba? Unsa lagi na? Sulti na. Lovely, mubalhin ako sa eskwela. Ha? Mao na, love. Asa man sa kamuskwela? Gusto nilang mama o papa nga adto ko sa malungon mo eskwela. Uy, palayo na gud nimo. Lagi, maubitaw na nanghid ko nimo kay dugay na kita makita ini. Kay mabisi naman ko sa kong pag-eskwela. Sige lang. Tawagin lang unya ko kung may time ka. Oh, love. Amping ba din niya? Basi mong uyab kaglain kung malayo na ko nimo. Dili na mahitabo, uy. Ikaw, pag amping sa dito, ayaw pang itaglain, ha? Mahitagid kaglain nga. Gwapa kini akong uyab. Bantay bitaw, ha? O lagi, promise na ako nimo. Pag-aksas ako nimo, eh. Kay dugay pa tayo ni magkita. Mingawan di ko nimo, love. Ako sad. Mingawon ko ni mo, Dennis. I love you, lovely. I love you too, Dennis. Maudi ay nga gool kinang naong nimo. Kinalayo na day si Gaw Dennis nimo. Maulig giday, uy. Ay, sige lang day, uy. Agunta-agunta lang sa agwit. Kay humaniyag eskwela, may kita naman sa mag-usab. Kumusta naman ka diha? Niya, busy ka sa pag-eskwela, eh. Wa kami ngawan ako? Gibingaw, eh. Pero, agwanta lang. Lovely, manawag lang ako nimo, ha? Kung hindi na ako busy. Oh. Bye-bye na. Naunsa naman is Dennis? Dili naman reply sa akong mga chat. Akong tawagan, Bi.
tawag, eh. Nahibuong ragadi ko kung nga di na ka mo reply sa akong mga message ni mo. Busy lagi kay ko. Di pa ka makasabot. Dennis. Ikaw na lagi masabot, anak, day. Kay college na pa imong uyab. Maulagi dayo eh. Saon. Dili magin malikayan nga mingaon kong Dennis good. So, wala na siya tawag, day. Kanang way klase ba? Aram hatagan kaniya og time. Gabiin na. So, ayan na magtawag si Dennis, be. Kaya basig free na siya rong orasa. Oh. Di ako chat si Dennis na ako. Magbuwag na ta, lovely. Dili na nako kaya nga magpakaroon ingno nimo. Naanak ko'y laing uyab. Sorry kaayo. Ug salamat sa mga buwan nga nagkauban ta. Ang pingi imong ko kalingon. Naunsa? Nahanay laing uyab si Dennis, nay. Nagsige pa kag pulaw anang tawhana. Unya, dili man ay gihapon mo magtugay. Sakit kayo nga akong duganay. Ay, niresultada ka. Kay busalig ka manggod dayon. Kalimtin ang tawhana, oy. Og focus imong pag-eskwela. Nay. Kapuwagat ani mong mata, day. Napuling ko, day. Di ko mo tuo, uy. Naghila ka, uy. Day, Joy. Uy, tug-ani ragot ko. Nagbuwag na day mo ni Agaw Dennis, day. Nganong naibaw man ka? Nagmay day mo gud bagong babae si Gaw Dennis, day. Gamayon nga babae niya. Sa eskwelahan niya ang background. Mauna to bago niya uyab, day. Day, sorry ka ayo ka. O ako magtuo nga. Makahimo ba di pagbinuang imong akong igagaw? Okay na, day, uy. Maka-move on ako, ini. Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado, Ang tinuod, gisakitan ko sa nahitabo namon ni Dennis. Kay love kaayo na ako siya. Pero wa ko'y mahimo. Eh, dili naman ako ang iyang kalipay. Kanimo, Dennis, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa babae nga imong gipuli na ako. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.